Ita ni oy. Abi man ako bisita ta diri, sitting pretty ra ta. Sitting prito manung kuan labas ani. Bisita ta diri. Hukas mo. Ano bisita kan niyo sir. Matats! Nakapag-bisita, ganiha rin na nabot. Sana. Ali. Welcome to my... Oy, Welcome. idol. Mga bisita na ko. Kaibigan. Mga bisita na ko from Glan, Sarangani. Pangyan, Glan, Sarangani Province. Ay, salamat din idol lang isda. Matats, Sila na to, kilaw na to. bisita lang na sa kuha Matats para mukilaw lang aning balo. Dili na. Uy, napay kuan. Ha? Ito na balo. Balo, ang dagko. Gamiya na uy. Mura nilang isuro diri Matats. Oh. Oy, talmis. Do. Ilawan tamo ron, prituhan tamo. Kana. Sana. Na. Kini may. Karon, kabalo ba mo sa patakaran diri pag naibisita? Kabalo mo wala? Wala pa. Sa kay pakaran. Padol mo kasabot mo. Kabalo ba mo kung sa patakaran diri pag musuroy sa balay tax kay? Wala uy, sa di patakaran diri day. Oh, simple na kayo na unsa. Ikaw prito ani. Uy, bisita niya kami biluto na unsa naman ni. Ingana na iri. Pinangga na kong bisita basta musuroy diri. Unsa day mo? O ka lami sa tumbalo o. Kana oh. Prituhon na nimo na. Sus. Sabagay sige. Ako luto. Oh, kana mo gusto. Ay naman sige ka mo. Ha? Karon ikaw mangugas sa plato, wala sa ka. Kana pa imo. Suroy mo diri ingana. Ay, bisita sa di naman di balutuon. Sa to. La, biyasang kabi ako na lumulutuon. Asa plato. Oh, tato mo alit diri. Ali diri. Kita ni mo na. Ugasan ni mo na. Ay, akong trabaho dre. Yung bisita ko niya. Ita ni oy. Abi man ako bisita ta diri, sitting pretty ra ta. Sitting prito manung kuan labas ani. Kung balik diri sunod oy. Bisita ta diri. Hukas mo. Yung bisita kan niyo sir. Gaso ng plato. Munay angay ninyo. Kato bitong niadto ko sa inyo, gipaprito ko ninyo. Hugas pa jud ko ng plato. Tagam. Kabalos na jud ko. A few moments later. Idol, luto na pimong gipaluto nga pinirito. Tara. Okay kayo. Luto to daw. Oh, tapos na. Kanina pa. Mana day? Clean din na yun. Plato. Mana din mi. Very good. Hugas na plato, limpyo na. Okay. Ang pinirito. Na nabos. Luto na. Munay ganahan ako. Ingana ko magatiman og bisita ka. Ingana ta mo ka pinangga. Karon kay nahuman na yung trabaho ninyo, na ako regalo ninyo. Sa kanya. Saba- Put ipahugas tagipaprito sana ko ihatag. Kabalo ba mo unsa? News. Kabalo ba mo unsa? Ano to ba unsa man day na? Tuyok. Talikod. Ato bang. Wow! Awa lagi. Okay na. Ba lagi sugo ta at least na Yakult. Okay kay ni. Luwas sa taan ni. Onya, magreklamo pa mo. Karon, Paluto ako, boss. ato sa naimnon kay wa pa man nimo hurot. Karon, unsay pukulang ana, unsay pares ana? Ang subak. Og pulutan. Okay, nanay. Kamu ni bahala dia, kamu ni pagkuha na mo. Pagpulutan. Ano ni kaon ni siguro? Maura na inyong pulutan ha. Kay kani, sudan man na to ni panihapon pa niadto. Magaling ang kupal ka. Ano pagkikramo maura na yung pulutan? Kapit dito daghan kayo ni mura dinig pa kaon sa tuwa. Ang unsa ni man uy. May kanon dia boss. Pwede man siguro mo. Kaon ni kanon boss. Pagsara dali ta ni kaywa. Kalaya ni. Sige na lang. Balag tagsa lang tayo nasik. At least bawi lang ta Pwede diri. man ni kaon. Umutan man eh. Bawi lang ta diri. Okay ako na. Diri ta mamawi. Balag lugi pas pulutan.